mga trops, welcome ulit sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutan mag-like, share, comment at pindutin yung button bell para always kang updated sa mga paparating kong mga videos mga trops. So, ang ating topic natin ngayon mga trops ay gaano ka-importante magsuot ng mga pangsuot pang drive ng motor mga trops. So, let's start mga trops. Ito mga trops, gaano ba ka-importante magsuot ng helmet at itong paring dito sa ating tuhod mga trops, at dito ito mga trops sa ato ang siko o ganing gloves. So kina importantehan dyan kadto mga trops kaning tulo ka suoton na to mga trops ug mag-drive ta para safety. First mga trops, itong pagsuot ng helmet mga trops, unsa ka importante magsuot ng helmet kung mag-drive ka. So kina-importantehan dyan kadto mga trops kung mag-drive ka, kay kung simba ko og ma-crash ka, ma-disgrasya, unsa mabunaw imong o. So delikado kayo mga trops ug mapantog imong sa simento o mga trops. Mas maazo og mag-drive ta, mag-helmet ta, di sa tampo badlong, musunod ta sa mga gipangkuan sa atong gobyerno sa kanila nga magsuot ng helmet mga trops. So ikaduha, kani mga trops, duha ka padding. Ito kani sa mga trops para tuhod ni siya. Kani kay simba ko ma-disgrasya ka, unsa paano mong tuhod, malambat tong kuan simento, dilis na paksit imong tuhod. Ikatulo mga trops, kani diri ni sa siko, diri sa siko importante po ni kadto sa mga trops para sa pagpupod mga trops, mga anak mo siko kuan sa ng dalan, dili sa sama di mong siko kay namay nakaka-cover ngani. So last mga trops, gloves. Kay simba ko pod imong kamot manudlod sa dan mga trops, mga na. So importante na aso ni mga trops ingani nga gloves kaning nay bantok diri sa ning diretso tudlo mga trops. Kasi simba ko mga na imong tudlo nay naka babag are. So nahilis gani sa mga trops kay tungod na-discuss ako na. So nagpasalamat ko nga naani si mga trops kay wa pa ni kaning dagag samad ni mga trops. So upat din ni mga importante mga trops nga magsuot ka ug mag-drive. So ana pa 5 dari sa ato ang lawas ani. So mo na mga trops ug mag-drive gani mo motor ug lazo yung dungan. So dapat magsuot mo ingani na helmet, padding dari sa tuhod, tapos kini dari sa siko, unsa gloves dari sa kamot para dipinsa dari og sukas og madisgrasya ka mga anak imong kamot sa kuan sa karsada. So safety siya, dili siya masamad. So napatoy sa mga trops dari sa lawas, so ito nimo. So kay simba ko mga anak imong lawas madisgrasya ka, dili siya masamad. So kung drive ka, magkarsones, tapos magjakit, tapos magsapatos. Kay imong mga tudlo, imong tiil dili masamad kay handos ka imong sapatos sa mahilis. So I hope ganahan mo ning kung vlog mga trops. So sa mga badlonghon diha, pagsuot mo ingani para likay mo sa mga samad-samad. So
Ako mga katrops, nagpasalamat ko nga nag-helmet ko katong nakabangga og ero. Kay wa pa ko nag-helmet kani kong dunggan masirog mahilis ni kundi kaning una ho. Delikado mapunduhag dugo. So kinaimportantehan ko na kani sila mga katrops. O mo biyahe kag Lezo. Drive bisag duol lang mga katrops. Pwede mo magsuot ng ani para likay lang sa mga samad. So punta ni sa ilang mga kuha na to kay para tuara man itong musimba ko madiskasyata. So di na tama na akong vlog. Kung salamat niyo, baboy. May nga mga katrops ha. Dapat mo mong suot nga ni. Dili mo pabadlong. Kay napay mga pamilya nga mahal pa na to. So mubiyahe mo. Pagsuot mo nga ni para safety mo kalingaw. So maor to. Sorry, it's DJ.